Diyo nagkukuha kami ning kurakding. Kurakding. Sisilihan ni nanay. Kung nagdara ka na pala na ning laugan, nagkurupot digdi sa kahoy. Hindi pa ho. Arog ka ni ang kurakding. Ano ni ma? Iyo. Mushroom. Hain pa. Uni pa na yo. Ano, nagkakarabit-kabit digdi sa kahoy. Ayun, magayunon oh. Yan. Gayon. Wow. Yan pala sa buko-buko. Uni pa na ya. Gayon. Ano man buko-buko? Masiram inihong liputok na guta tapos dakol sili. Ubus na susili. Dakol ning sili. Yan, sige ko ana. Si Kuya Choy ho nagtabang pagkuaning kurakding. Si Kuya Buding. Suhi nas nanay. Uyang panay ho. Oh. Nagtarambo digdi sa kahoy. Uni pa ba ganay? Day mo na hiling. Gugula yung ko ining may sili-sili. Adobo ko ta. Ano masiram ano? Ay bangutan ko ning. Mas mahanap akta. Tayo na pa. Uni pa mga madam ho. Kurakding. 1,000 million Oh, kadakol-dakol. Lampas na inuwan na nila. Ito pa. Ubusan ta na ni ma? Iyo, ubusan na. Ang dakol. Yung kaya ubusan. Tabog bagagayod ni. Kaso masaro-saro kita kaning tanggal. Hindi man duwa-duwa. Tapos lagan mo mang ginumos na kamuting kahoy hade. Tapos duwang tibuol na nyog. Tapos may tinapang bangot. Nay. Daw. Siram sana. Taanan mo ko. Ay ngunyan mo ni gugulayon? Sinahapon. Iyo. Taday matagal si ama mong daing gulay. Hindi. At siya ko, mayo ng bunga. Ginuno ko kaya, tadi na ako lumang kapredis udma. Dokol na. Sige, ako akan duwa ho. Ngunit pa nga. Saradit nan choy, madarakula paan. Unay? Sa impaigwa. Naman sa inutan. Mahanapak me.